ang Bible. Mga igsoon, daghan kaayo tag madungog nga tingog sa atong kalibutan. And one of them kaning giingon sa social media. Kung mutan-aw tag social media, pinaagi sa to ang mga cellphone. There are many tingog, mga dili maayo nga mga news nga atong madungog gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar. Bag-o lang nahitabo bata, 15 years old. Unsay nahitabo, gi-rape. And sad to say, giputlan pa gyud siya og ulo. Diba? So kung imong tan-awon dili maayo nga mga news ang atong madungog through sa our social media, daghantag mga opinion nga kung atong tan-awon atong mabati gikan sa nagkalain-laing tingog sa katawhan. Pero kung atong tan-awon ang tingog nga atong tun-an karon, dili og dili ni siya mausab. Because it is tingog ni nga gikan diha sa atong buhi nga Dios, which is ang Bible. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang Biblia dili ni siya karaang libro. But ingon niya diri mo ni siya ang pulong sa Ginoo nga kung atong tan-awon buhi o kung ato pagyong pasidunggan nagalihok sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Karong kahaponon, atong tun-an ang tulo kadakong kamatuoran mahitungod sa Biblia. Unsa kini? Unsa bagyod ang Biblia? Unsa ang mahimo niini sa atong kinabuhi ug unsa ang angay natong buhaton? Brothers and sisters in Christ, kung imong tan-awon ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, ingon niya ang Biblia mao kini ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios nga kung imong tan-awon nagahatag kanato og pagbadlong, di ba? Gina-rebuke ta sa dapat nga dili nato angay buhaton, ginakorekta sa pulong sa Ginoo aron ang atong mga gawi uyon diha sa iyahang kabubuton. Ang Biblia wala ni siya magsugod sa huna-huna sa tao, kung dili gikan kini sa kasing-kasing sa Dios o kung atong tan-awon gigamit sa Dios ang mga tao sa pagsulat, pero let as reminders, no? Ato ang kanunay hinumduman nga ang Espiritu Santo sa Ginoo maoy naggiya sa kanang mga tawhana sa ilahang ginasulat. Gigamit lang na sila sa tuang buhi nga Dios, pero kung atong tan-awon sila gigiyahan sa balaang Espiritu. That's why ang Biblia na ay otoridad. Sa matag usa nato ka mga kinabuhi, kung musulti gani ang Biblia, ang Dios igsuon ang nakigsulti nimo ug nakigsulti diri sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi. That's why, kung musuway gani ang Biblia, hinumdumi nga ang Dios kanunay, ang nagdasig, ang nagpukaw sa matag usa nato ka mga kaugalingon. Kay dili gyud na malipay ang Ginoo nga ang iyang anak mahisalaag. That's why naa ang iyang mga pulong kay sa panahon nga ikaw ug ako makasinati og mga pagtayog sa kinabuhi, walay laing makatabang kanato. It is the word of God. It is Christ alone. That's why, brothers and sisters in Christ, ang Biblia ato ang ibutang kanunay sa atong matag usa ka mga kaugalingon, sa ato ang kasing-kasing nga kani di ay siya pulong nga gikan diha sa atong buhi nga Dios. Kung ang Biblia maugyot ang pulong sa Dios, dili nato ni angay tratuhon nga ordinaryong libro lang. Kumusta ang imong Bible? Ayaw tong pastor nga nag-visit sa balay sa iyahang membro. Unya nay 1,000. Giipit dito sa pastor. Nagduda in taon ang membro. Kaabi gidala sa pastor. Pero dito napamatud-an nga ang member di ay wala gabasag Bible. Kay kung nagbasa, nakita dito ang 1,000 nga giipit sa pastor.
Brothers and sisters in Christ, kung unsa kahalaga ang cellphone sa atong kinabuhi, let it be nga mas hatagan pa yun natong importansya ang pulong sa Ginoo. We must read the Word of God. Dili lamang panahon nga ikaw ug ako gisulayan niining atong kalibutan, but naaman ka sa kaayahay, let must be. Kinahanglan nato magbasa gayon sa pulong sa Ginoo. First thing, ingon niya, ang Biblia is a word nga gikan diha sa atong buhi nga Dios. Then, ang ikaduha, let's be reminder nga ang Biblia may gahom sa pagbag-o sa kinabuhi. Giingon nako kaganina nga ang Biblia dili lang ni siya ordinaryo nga libro. Kay kung imong tan-aw naa ni siya gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo. Para sa tua, lisod kaayo ang mag-usab sa kinabuhi sa tao, pero atubangan sa Ginoo, I tell you, walay imposible. Bisag unsa kagahi ang kasing-kasing sa tao, pag ang Ginoo nagani ang mamuhat sa iyang kinabuhi, nothing is impossible. That's why, dili o dili ta dapat muhukom sa usa ka tawo. It is God, no? Ang Ginoo lang jud ang may karapatan sa paghukom sa usa sa kinabuhi sa tawo. Ang Biblia may gahom sa pagbag-o sa kinabuhi. Kay ingon pa diha sa Hebrew 4:12, kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan. Mga igsuon, kung atong tan-awon sa atong matag usa ka mga kinabuhi, dili nato kaya natuson ang daghan nga mga pagsulay kung wala ang panabang, ang giya sa atong buhi nga Dios. Let's be all practical. Nga dili nato kaya ang tanan kung wala ug wala ang giya sa atong buhi nga Dios. In what way? Ang iyang mga pulong. That's why we should have time reading the Word of God. Dili lang ta basa, kung dili ato ag yung ihatagan og bili kanang pulong nga gi-guide sa Ginoo sa atoa, nga ato ag yung i-apply sa ato ang kinabuhi aron bisag unsaon ta sa ato ang kaaway, dili kita magmaluyahon, but instead makapadayon. Amen. Sa atong pagpangalagad, dili ni tungod sa tao, but because of the grace of our Lord Jesus Christ. Tan-awon nato sa isa ka semana, iba-iba ang ato ang mga circumstansya sa kinabuhi. But because of the goodness of our Lord Jesus Christ, niya ka karon, di ba? Nakadayeg ka sa Ginoo. Dili na tungod sa imong kusog, sa imuhang kaalam, but because of grace of our Lord Jesus Christ. Kung imong tan-awon, kung atong tan-awon, ang Biblia makahikap ni siya sa kasing-kasing sa tao. Mugay ang pulong sa Ginoo, which is ang Bible, aron ang usa ka tawo makapangayo siyang pasaylo at tubangan sa Ginoo. Unya, kung imong tan-awon, ang giingon niya kaganina nga the way siya mubasa sa pulong sa Ginoo, ginakonsaran siya sa balaang espiritu aron ang iyahang kinabuhi giyahan mangayo pasaylo sa rason nga ang iyahang kinabuhi may kausaban. Dili tungod sa atuang kaugalingon, but because of our Lord Jesus Christ. Daghang mga tao ang nausab dili tungod sa tambag sa tao. Dili tungod sa tambag sa tao, but because of the word. Tungod sa pulong sa Ginoo nga nabasa o ilahang gi-apply sa ilahang kinabuhi. That's why dili basta-basta ang pulong sa Ginoo. No? Dili basta-basta kay nganuman pulong ni siya sa Ginoo nga naghatag kanatog kabag-uhan sa ato ang kinabuhi. Igsuon,
Kung gusto nato nga mausab ang atong kinabuhi, dili lang nato basahon ang Biblia hangtod sa utok lang. Kung dili ingon niya, tugutan nato nga ang iyang mga pulong musulod sa atong kasing-kasing, atong itisok sa atong matag usa ka mga kasing-kasing aron magkinaon sa man, dili o dili ta magmaluyahon tungod kay naa ang Ginoo nga nagahatag kanatong kusog, nagagiya kanato nga mao ni ang angay natong buhaton. Pila na ba ka verses ang imuhang na-memorize gikan sa imong pagbasa sa pulong sa Dios? Kay sad to say og reality, daghang mga tao mo-open lang sa pulong sa Ginoo kung naas pagsulay. Kung naas balatian. Pero kung wala gani siya sa mga kasinatian sa kinabuhi, pasagdan ang Bible. Then naa pa gani panahon nga kung Domingo, mas daghan pag mo bit-bit og ay kaning cellphone compared sa Bible. Kay nga naman daw diri ang tanan. Pwede na i-download. Pero brothers and sisters in Christ, lahi gyud ang pulong kanang Biblia nga kung imong tan-awon, imong daladalahon sa imong kinabuhi, dili lang nato tugutan nga mo open ta panahon sa mga kasinatian, but in every minute sa ato ang kinabuhi naman ka sa kaayahay o wala, tugutan nato nga mag-spend tag panahon sa pag-read sa Bible. Kay ang awit sa mga bata, read your Bible and you will grow, and grow. Simple lang kaayo ang awit sa atong mga kabataan. Read your Bible and pray every day. For what reason? For you and for me nga magtubo ang atoang espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Dili nato tugutan nga kaning atong panglawas nagtambok ta. Pero ang ato ang espirituhanong bahin sa atong kinabuhi, unsa gani nang tawag sa mga bata nga kulang og kaon? Malnourished. Ayaw to. Dili ta ana. Kay dili malipay ang Ginoo. Malipay siya nga kaning atong panglabas ni dako og ni sabot og matured ang ato ang spiritual bahin sa atong kinabuhi. Brothers and sisters in the Lord, dili ta mag-matured kung dili nato tugutan ang ato ang kinabuhi, spending time reading the Word of God. Natay mga igsuon nga hangtod karon wala pa diha sa presensya sa Ginoo, pero let's be all remember no nga ang pulong sa Ginoo padayon nagapamuhat sa kinabuhi sa kanang tawhana. Ayaw kawalag paglaom. Just pray ug let the Lord work sa iyahang kinabuhi. Kay nga naman ang Biblia may gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa tao. Then the last thing, dili lang day ang Bible, the Word of God, dili lang day ni siya nag-ingon nga naghatag og kabag-uhan sa kinabuhi sa isa ka tawo, but ingon niya ang Biblia dili lang angay nga hangtod nato basahon, but ingon niya kinahanglan ato kining tumanon. Kung unsa ba ang imong nabasa mahitungod sa iyang mga pulong, ayaw igsuon hangtod lang sa pagbasa, but instead imuhang tumanon, sundon kung unsa ang iyahang pahimangno sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Santiago 1:22. Mag-atuag yung tumanon ang pulong sa Ginoo o dili lamang hangtod sa pagpamati. Wow! Gapuhas wali ni pastor oy. Gapuhas wali ni pastora oy. Hangtod appreciate lang. Pero wala niya gi-apply kung unsa ang mga pagtulon-an sa pastor para sa iyang kinabuhi. Daghan kayo ang naay Biblia. Apan dili tanan naay Biblia nagkinabuhi sumala niini. Di ba? Daghan. Kung imong tan-aw even mga bata naay mga Bible pero ang sad kayo dili tanan nga naay Biblia nagkinabuhi
sumala sa kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. That's why ayaw katingala, gamay lang na problema, mutalikod na ka, magmaluyahon na ka, tungod ka ang imong spiritual nga bahin sa imuhang kinabuhi, wala pagyud nakagamot diha sa ato ang Ginoo. Kay kung ang tao gani, ang iyahang kinabuhi, ang iyahang relasyon, kanaganing ang iyahang pagsalig na nagyud diha sa Ginoo, bisag unsaon na siya sa mga pagsulay, dili ug dili gyud na siya mutalikod sa Ginoo, but instead muhatag pa na siya mga pagpasalamat kay tungod sa mga kasinatian sa kinabuhi na agyud ang Ginoo na nagagiya kaniya. Lahi-lahi ang pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi pinaagi sa iyahang mga pulong. Kanaganing panahon nga sulayan ka, di nakakabalo sa imong buhaton, magampo ka sa Ginoo, mangayo kag tabang, matingala ka pag open nimo Bible, ay, mo ni ang tubag sa Ginoo. Then let it be. Kana siya igsuon, ayaw lang kanaganing basahon lang, kung dili gusto sa Ginoo ba nga ato ang hatagan og importansya, kung unsa ang iyang mga reminders, ato agyong tumano. Kay ingon niya kaganina ang pulong sa Ginoo naga-review sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Once gani nakita sa Ginoo nga medyo nagliko ang iyang anak, mangita gid na siya pamaagi aron ibalik diha sa iyahang presensya. Sakit ang pulong sa Ginoo, pero mooni ang rason nga ikaw ug ako nakapadayon. Mo nang pasalamat ta kanunay sa kaayo sa Ginoo sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Brothers and sisters in Christ, ayaw pangutan-a ang imong kaugalingon. Unsa na kadaghan ang imong nabasa? But ang imuhang instead ipangutana kung paano nimo gituman ang iyang mga pulong. Kay giingon na kaganina, daghan kaayo ang mga tao nga naay Biblia, pero sad to say, kay wala sila nagkinabuhi sumala sa kung unsay gisulti sa iyang mga pulong. Wala ta kabalo unsa na pud nga mga kasinatian ang atong ma-encounter sa kani nga semana, pero saligi ang pulong sa Ginoo. I will never leave you nor forsake you. Walay lain igsuon nga ato ang sangpiton panahon sa mga kasinatian sa kinabuhi ang Ginoo lamang. In what way? Read your Bible. Read your Bible. Pangayog tabang sa Ginoo kay naagyod kanunay ang iyahang giya sa matag usa ka nato. Brothers and sisters in Christ, saligi ang pulong sa Ginoo nga dili og dili ta niya pasagdan. Let's pray.